Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kumusta? Kini na usab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. And karong adlaw lain na sad nga istorya ang tagantag kinabuhi diri sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Sa atong mga kaigsunan diha nga wala pa maka-subscribe, kay ubay-ubay pag yun ato nakitaan nga grabe kay nakasubaybay sa mga istorya nga atong gipang-upload pero wala pa maka-subscribe. Dako na kanyang tabang uga, dako na kanang kalipay ang maabot ka namo sa among team diri sa Dear Papa Joe Stories ang inyong pag-subscribe. So click the subscribe button and the notification button na lang pud para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga ato ang i-upload diri sa atong channel. O kung nangita mo sa mga daan na nato mga istorya nga wala na ninyo makaplagi diri, inyo sa nang madungog ug makita sa katabi with Ate Gems. I-subscribe na lang pod o click the notification button. Kung ginaan mo mapada sa inyo ang kaugalingong suwat, ipadala ka na sa papajoesuperb@gmail.com or i-check na lang ninyo ang ato ang video description below para makuha gyud ninyo ang kompletong address para di masaag. And kung dili nato mabasa dayon, naami i-reply ninyo, maybe doon na pa yung mga detalye nga gusto namong ipapangutana. Okay? And karon di ay nga adlaw, doon na tayo istorya nga magahisgot about pagka-martir. Mostly mga babae ang martir. But kini atong istorya karon pinada sa usa ka lalaki. Kung asa ko to bang pagka-martir, iya bang ipadayon or dili. Pero sa dili pa, ato sa din pasalamatan ng mga bago natong subscribers nga naakaron na nagpaminaw ug nagtan-aw nato sama ni Guardia Inventor TV. Kani mga vlog nila sa inyo sa silang suportahan sad. Lucy Perihel, si Jonah Mojado, si Barnes Motovlog, o nga siyang konsiguro kay Biyahe Tabay, Patrick Panggaral, John Olivares, Ninia Medalye, Kinetics, Kuya Kenzo, and EG Drone. O sa sunod na sad, ang mataga bag-o nga mga subscribers atong i-acknowledge diri sa tuang channel. So, be ready, kay aniya na ang istorya nga itong idalit karong adlaw diri sa Dear Papa Joe Stories. Oh, Dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, ako di ay si James. Ugos ako sa mga tagasunod sa imong YouTube channel. Di ko kabalo kung unsaon nako pagsugod niining akong sulat. Pero kinahanglan gayud nga ipagawas nako ang tanan nakong gibati. Mao nga ako ginang gipaminaw ang mga istorya halos tanan sa imong channel para makuhaan nako og pattern. Ang akong kasing-kasing puno sa kasakit, kalibog ug mga pangutana. Papa Joe, wa ko ilang kasaligan karon kundi ikaw. Ug ang mga tambag sad sa uban nimo mga subscribers pinaagi sa ilang pag-comment. Labi na nimo Papa Joe nga nailhanan nako nga usa ka tawo nga mapainubsanon ug makahatag og tinuod nga tambag sa akong suliran. Paninguhaon lang nako bro ha. Di lang ko mo-promise. Papa Joe, adunay trahedya nga niabot sa akong kinabuhi. Bata pa ko ato nga namatay ang akong mga ginikanan. Ang duha gyud. Usa ka pait ug bati nga adlaw nga nitabo sa mga lugar dito sa Leyte. Sakay sila sa bus, pauli gikan sa pag-attend og kasal sa amigo ug kauban ni Papa sa trabaho. Wa gyud ako damha nga mao na di ito ang katapusan nakong makita sila nga akong mga ginikanan. Nabangga ang bus o sa katrak o daghang kinabuhi ang nakalas. Apil na
sila si mama ug papa, ang mga mahal na akong mga ginikanan. Ako, nga gamay pa, wanay kasandigan, ug wanay muamuma. Pero na may panultihon nga when God closes the door, He opens the window. Apan naduna ko'y usa ka grasya nga nadawat ato. Ang amo sa akong amahan o ginahan nga si Sir Roberto mao inikuha nako og nidawat nako isip iyang adopted nga bata. Di ko makalimot siyang kaluoy og kabuotan. Bisan pa nga di ko niya dugo, gidala ko niya silang balay, gipakaon o gipaeskwela. Dong James, ari na kapuyo sa amo ha. Ayaw kaguol kay di ka na mo pasagdan diri. Hunahunaa nga parte kini sa imuhang pamilya o parte ka na sa among pamilya. Mao gini ang ako nadungog gikan ni Sir Roberto. Pero ako niya itong higayuna kay gikulbaan pa nga gustong mo balik sa amo. Feeling nako wala pa mamatay ang akong mga ginikanan niadto. Pero kutob ragyog ko sa paghilak sa tago niya itong panahon na, Papa Joe. Kay bata pa baya ko nga gimingaw sa iyang mga ginikanan. Papa Joe, ako nagpuyo sa kwarto nga komportable sama sa iyang mga anak. Sa likod ako sa balay, sa kwarto nga gitawag nila og maid's quarter. Dako man sab. May electric fan, hamugaway. Kauban sad ang mga katabang. Pero bisan pa man, dako na ito para nako. Ang importante, nakapa-enroll ko sa eskwelahan o nakakat-on kung unsa ang dagan ning kalibutana. Si Sir Roberto ug ang iyang asawa, adunay duha ka mga anak, puros mga babae. Ang kamagwangan mao si Andrea, seryoso o responsable. Ang kinamanghuran mao si Rowella, ang babae nga hari-hari ba sa balay. Bata pa lang mi Papa Joe, lahi na gid kayo siya. Dagan siya gusto og doon na siya kaugalingon nga kalibutan. Og bisan unsa gani iyang pangayoon o ihangyo, madawat gyud na niya. Kundi gani, kami wild siya. Sama tong bata pa mi nga naay edition sa Barbie nga gusto niya nga wanay stock. Purti gyud niyang ligid-ligid dito sa tindahan sa pagtuo nga ang iyang mga ginikanan ang di gusto nga mopalit para niya. Ako, usar ka batang ulila. Ulila sa mga ginikanan nga nagpuyo sa likod sa duha ka mga bata nga mga malipayon. Usar ako kaanino sa ilang balay. Apan bisan pa niana. Di ko kalikay nga masayod sa tanan nilang kalipay o kasakit. O dito, so wala pa na ako masabtan, unsa gyud ang gugma, nagsugod na ko og pamati nga lahi, pero matod pa sa uban kay normal lang kuno Papa Joe. O Papa Joe, nasayop man siguro ko, pero nahigugma ko kang Rowella, usa sa mga anak ni Sir Roberto. Wagi ko musulti kang bisan kinsa, kay lisod na og ma-evict unya ko sa bahay ni Kuya sa 10 oras. Kaya unsaon man nako pagsulti nga ang usa ka sinagop o di pagyud legal nga gisagop nga giisip nga anak tungod lang sa kaluoy nga wanay ginikanan nagpuyo sa kwarto para sa katabang nangandoy sa anak sa tag-iya. Di ba katawanan, Papa Joe? Bisan ako, mahadlok ko sa akong kagulingon. Sa kagulingon na kong gusto kinsa man taon sa ko, Papa Joe. Pero, kung sa hitsura man lang gani, di masag ko mabitin, Papa Joe. Gwapo man o gwapa si Papa o si Mama. Sayang lang kay ako ra usa ang ilahang liwat. Pero may na lang sad siguro kay kung nahitabo nga daghan mi, unya mawaarasad sila pagkaluoy kaha namo no. Di siguro mi masagup tanan sa ilahang amo. Pero sa matag adlaw nga makakita ko ni Rowella, Papa Joe, sa matag tingog nga ako madunggan gikan niya, sa matag katawa nga iyang nga gipakita, bisan og spoiled brat siya,
mas nisamot ang akong pagbati ngadto niya. Ug bisan pa man, gitago ra nako. Gisud nako sa pinakatagong daplin sa akong kasing-kasing si Ruela. Samtang nagtubo ni og sige og tubo Papa Joe. Nidako mi nga aduna na siya kagalingon nga kinabuhi. Nadungog nako nga aduna siya uyab. Si Kevin, sikat ug kwartahan pud nga lalaki. May mutabi ug makataha gyud. Di nimo madulduol dayon. Pero suwa madugay na diskubrihan ni Ruela nga si Kevin adunay lain nga karelasyon. Chicks boy di ay. Ug dili lang basta lain Papa Joe, kundi ang iya hapag yung kaugalingong best friend. Naigo kayo si Ruela na insulto ug naluoy kay kunya. Nakita nako ang iyang paghilak, ang iyang kasakit, kay spoiled baya. Gusto niya kung unsay gusto niya maiya, pero kato lisod na. Ug ang iyang kauaw sa mga tanang tao nga iyang gipanabi nga sila nagyud forever. Pero sa kalit lang nahanaw. Unya didto pa napadung sa iyang suod nga higala. Og didto siguro nainsulto pod ang amahan ni Ruela. Moto nga ni santop sa usa ka desisyon. Iya kong gipaghinabian Papa Joe. Matod niya nga James, matod pa ni si Roberto nako. Ikaw lang nga ako masaligan na nga makaluwas akong anak. Aron malipay siya, aron mibaw-an ni Kevin nga wa siya labot, kinahanglan ikaw lang ang magpakasal kang Ruela. Para makiingon sa Kevin nga di kawala ni Ruela nga wa siya ug nakita sad nako nga pinangga nimo nga akong anak. Ug maski ingana na og batasan, nasayod ba sa ko nga pinangga kana niya ba? Nitubag tango Papa Joe na humble way. Tinod sir, pinangga nako si Ruela. Ug kung musugot siya, dakong kalipay nako. Ug isaad ko nga panggaon ug mahalon nako siya. Tubag ko pa ngadto kang si Roberto. Papa Joe, kalitra kayo to. Was ko masayod unsay personal nila nga tuyo nga kinahanglan insultuhon si Kevin. Pinaagi sa pagpakasal nako o basin tungod sa iyang pamilya nga link sa pamilya ni Ruela. Kay mga negosyante manggod sila Papa Joe. Wa ko makasabot og unsay akong gibati. Kalipay kay makauban na nako ang akong gihigugma sa usa ka kwarto ug malapa gyud nako ang spoiled brat nga karniro Papa Joe sa nagpahiping leon. O kahadlok nga di ko angay para niya kay kinsa ragug ko. Apan tungod sa respeto ug utang kabubuton nako sa iyang amahan, nisugot ko. Nakasabot mi ni Ruela nga usa ra kini ka arranged marriage. Ug pagkahuman sa katuig, nagkasabot sila ni Ruela. Pagkahuman sa katuig, ipaanol ko nun namo. Mao may gusto siyang papa. Sa rason nga wadyo ko masayon. Kay wa sa ko'y katungod nga musukit-sukit Papa Joe. Basta ang naa sa kong nahuna, makauban na nako ang dugay na kayo na kong gihigugma. Papa Joe, sa adlaw na mo sa among kasal, nagtanaw ko sa mga mata ug nakita nako nga wa siya malipay murag wa siya kasing-kasing para nako nga mahimo niyang bana. Tungod lang yun ni sa rason nga ang iyar yung pamilya ang nakabalo Papa Joe. Para niya, usara ko ka instrumento aron insultuhon si Kevin o ang ilahang pamilya. Pero sa akong bahin, bisan nun saon ako paglimod, nagdako gihapon ang akong paglaom. Kay basin sa among pagpuyo o mag-uban, makita niya ang tinuod na kong gugma nga niya. Basin matagbaw siya sa akong pagatiman. Basin unya og mahigugma siya along the way. Kay ang bangis nga hayop ra ba? Kadugayan ni mong pakaon, mga mo man kini. Apan, wala gyud. Ang usa ka tuig na mong kasabutan na himong tibok kalbaryo para nako Papa Joe. Gihimo ra ko niyang murag ulipon ba? Gipapahawa ko niya sa kong trabaho o gisugo nga ako na lang ang mubuhat sa tanang mga chores sa among balay. Bisan pa nga akong gibuhat tanan, wa gyapon siya gugma diri nako.
ug maayo nga pagtagad diri nako. Magsige lang gyapon og laag. Hinuon tinagaan ko niya og mga butang labi na o mga damit ug sapatos ug makadrive sad ko sa iyang sakyanan kay apil man ni sa among palabas. James, kanunay niyang isulti nako Papa Joe nga ay kalimot ha nga di kaangay sa akong level o kinitanan arrangement rani palabas rani ba wala jud gugma nga involved ani ha. Kada adlaw mo ko gitigba sa iyang mga punga maglaway ra ang leon sa karniro kay palabas ra lagi. May tabo day ni nga ingani. Pangutana ko pa sa akong kaugalingon Papa Joe. Og nasakitan pagyud ko. Kay kabaw mo, iyang gidawat pagbalik si Kevin. Nakita sila, nagdate-date bisan og kasalmi. Ni sa mo tong pagduda nga tungod siguro ni sa mga ginikanan ni Kevin og di si Rowella gyud ang giinsulto ni Sir Roberto. Usa kadlaw niya na ako siyang giingnan nga, Rowella, usay buti pasabot nini. Maski og palabas rin nini tanan, pero nasayod ka ba nga? Sakit ka na sa kong part, uy. Ug nasayod, baya ka nga, dako kay akong gugma nimo. Matod ko pa nga to ni Rowella Papa Joe. Tubag niya, kamo ni Daddy. Kamong duha ang nagsabot og dili kita. Nisugot rasag ko atong higayuna kay nasakitan ko. Pero si Kevin manggod ang gipitik sa akong kasing-kasing. Si Kevin. Tubag pa niya Papa Joe. Papa Joe, sakit kayo. Murag gikuha bitaw akong kasing-kasing unya gisi-gisi sa inga tubangan. Hangtod nga sa kaadlaw na di na gyud nako kaya. Ningon ko sa akong kagalingon nga, James, di na ni mao ang gugma nga imong gihandom. Dili na niyang kinabuhi nga angay nimo. Mo na gisud na ako sa akong patakan Papa Joe. Nakadesisyon ko. Nibiya ko Papa Joe. Wa ko musulti bisan kinsa. Wa ko mangayo og pasaylo, wa ko nangayo og pagsabot, basta kay nilakaw ko og nilarga ko sa Manila Papa Joe. Nagsugod ko og balik sa uno, gikan sa wala. Nitrabaho ko, naning kamot ug nakahimo ko gamayng kaugalingon nga kinabuhi dito sa Manila. Apan sa 2 ka tuig nga wa ko nakadungog ug gikan wa ko makadungog nila. Nadungog lang sad nako gikan sa among common friends pinaagi sa among nga suod nga higala nga si Rowella daw Papa Joe nagbag-o na. Natingagi kuno sila nga di man siya ing ana kay brat baya siya. Nahilumon daw. Magsige lang kunog paminsar pirmi. Ug usahay makita nila nga magsigi og lantaw sa ako ang pictures og nagpangita nako. Ug hantod nga siya mismo nakikita nako kay nitug-an man sad pod ang among common friends, asa ko nahimutang ug asa ko ni trabaho. Nangayo siya og pasaylo. James, ingon pa niya Papa Joe. Nasayod ko nga nasayop ko. Nasayod na ko nga ikaw ra gyud di ay ang tinuod na akong gimahal. Ikaw ra ang lalaki nga nihatag og tinud-anay nga gugma diri nako. Kung mahimo, balik na. Palihog. Uli na sa ato. Mauli, tubag ko pa. Para insultohon? Sakto na nga nakapadayag ko diha nimo sa akong gugma. Diha nimo. Sugad pa niya tong mga bata pata. Pero nasayod man siguro ka nga nagpagamit lang ko para maduol sa tao nga akong gimahal. Ug mao ka na ikaw, Rowella. Matod ko pa, Papa Joe. Pero gimahal man di ka, James. Ug andam ko nga pamatud-an ko na kanimo. Diba, everybody deserves a second chance? Matod pa niya nako, Papa Joe. Pero gitubag ko sa Rowella nga, well, hunaw-naon sa nako tanan. Kung angay bagyod nga makigbalik ko nimo, ug napa ba ang akong gugma diha kanimo? Sa pagkakaron, malipayon ko.
Papa Joe, wa ko kabalo saon pagtubag. Tungod kay hangtod karon. Gihigugma gihapon nako siya. Si Ruela ra ang babae nga naa sa akong una. Pero nahadlok ko nga basin balik ra gihapon ang tanan nga kasakit kumubalik ko ngadto niya. Basin malipay siya karon, unya ikaugma sa mga panag-uban mausab ra gihapon. Tungod kay wa gyud siya gugma nako. Pero naglibog ko kay ningon man siya nako Papa Joe nga ako daw ang iyang gihigugma. Kaya ako ra ang lalaki nga nisabot niya. Papa Joe, mao kini ang rason nga nung nagsulat ko nimo na ako'y duha ka pangutana, Papa Joe. Una, mubalik ba ko kang Ruela? Ug basig kini na gyud ang panahon nga iyang nakita ang ako ang tinud-anay nga gugma. Basin mao na kini ang akong giampo nga may tabo sa una. O padayon ko sa akong kinabuhi. Undangon ang kasakit, undangon ang paglaom, ug pasagda na lang nga mahimong kagahapon si Ruela sa akong kinabuhi, Papa Joe. Papa Joe, sa may angay na kong buhaton. Ang akong kasing-kasing, gusto gid nga mo balik. Pero ang akong nahuna, nag-ingon nga, pag-amping, basin mahugra kaslaang. Pero kasado pa mi. So, technically, di sa ko gawas nun, Papa Joe. Di sa ko pwede nga mahilambigit og lain. Basin pa ako nanuoy makiha. Tuo ka ba nga ang usa ka gugma, Papa Joe, nga gisalikway sa una o giyatak-yatakan, mahimo pang buhi o mulig-on pagbalik? Kini mo magtatampo, James. James, daghang salamat sa imong suwat, and I'm sure daghang mga kaigsunan diya nga naka-experience sa dugsama nimo. Usually, mingon sila nga mga babae ra ang kasagaran nga magpaka-martyr, no? Unya, mostly sad siguro sa mga subscribers nato diha nga mo comment moingon nimo nga follow your heart. Pero mo lagi na angay gyud nimo timbang-timbangon. Una sa tanan, magpasalamat ko sa pagsalig nimo nako sa imong suliran. Ningon ra ba ka nga salig ka nako, pero di ko sure og sakto ba nga ako nga matambag nimo. Kaya ang imong kasing-kasing manggod puno sa kasakit, pero nakita nako nga puno usab kini sa gugma nga tinudnay ngadto kang Ruela. Ang usa ka tawo nga sama nimo nga moangkon sa tanang sakit, pero magpabilin diya pa matinud-anon sa pagbati sa usa ka tawo, mao gyud na ang klase sa tawo nga takos ug mahigugmaon. Gamay na lang tang nahabilin. Joke. Pero James, no, sa imong sugilano no, nakita na ko nga wa ka magkulang papakita og gugma nga kang Ruela. Gihigugma nimo si Ruela bisan pa sa tanang mga insulto or bati. Or maybe she took you for granted lang yun. Maybe nahigugma gyud siya nimo, pero kabaw man siya nga spoil ba siya. Na-spoil siya nimo sa imong mga pagpangga. Believe ko kay sa tanang mga kasakit imo jud nga giantos, no. Ang imuhang mayon ta po nga ba sa lawon pang pagsulti mong kalagba nga nagpaulipon sa gugmang giliver. Nga bisan og bugat imo lagi pong gisagubang tanan. Kana nagpasabot nga ang imong gugma wa jud magtakuban. Wa mamakak ba tinud-anay gyud na siya, dili binuang, dili temporary, pang forever nga klase sa gugma. Mo na yung tinud nga gugma. Pero James, masa na imong hinumduman ang gugma nga tinuod kinahanglan nga sabton gyud na. Kung usara ang nagdalaan ni og ang usa dili mo tabang, di gyud ni siya patas, di ba? It should not be one way, two way yun na siya nga relationship. Og di gyud mo mahimong malipayon sa inyong relasyon kung usaray magdani ni. So, sa imong pangutana sa pag-usab ni Ruela, nasayod ko nga dili sayon nga usbon ang kinaiya sa katao, pero posible oy matod pagani nga ang Ginoo walay imposible nga to niya. Basin og sa imong pagampo karon lang ni epekto. Usahay mo gud ang atong pagampo, di mo gud diha dayon mo epekto. Yung usahay sumugon ka ba kung asa na noon nga nakadawat na ka, naka-move on na ka, ana pa mo gawas ang tubag sa imong pagampo ba?
So, again, no? Siguro, ang kasakit, ang pagkawa nimo, niya gimingaw siya nimo, mo'y nakapukaw niya ba? Nga, iyahargi abuse ang kamaayon nimo. O niya, kung tinuod nga nakamatasan si Rowella o nakita niya ang imong bili, nindot na siya nga sign nga imo siyang balikan sad, no? Pero James, no, kinahanglan sad nimo siya nga i-test. Suwayan gyud na nimo. Kay dili kay mubalik nila kag diretso kay na-inlove ka ingana. So ayaw gyud dali-dali hinahinaya lang gyud hatagi og higayon nga ipakita niya sa buhat sad. Di makinahanglan magtipon mo, or kung magtipon mo doesn't have to be nga technically magbalik gyud ang inyong gugma, no? Pero kasado magud mo. So again, di lang kay sa pung nga tinuod nga nagbago siya, ipakita gyud niya nga nagbago sa gyud siya. So sa duha nimo kapangutana, ang una, kung imong sundon imong kasing-kasing ug mobalik ka, sigurado gyud nga dili ra mao gihapon ang James nga ulipon sa gugma. So kinahanglan naka imong kagalingon nga prinsipyo, barugan imong prinsipyo ug dignidad. Imo siyang higugmaon, yes, pero ayaw sad pasagdi nga mawad-an ka pag-usab sa gugma sa imong kagalingon nga murag nabiyaan na lang nimo, bakit gi-devote na lang nimo tanan niya. Ipakita nga ikaw sa usa ka lalaki nga angay respetuhon, yan. Ug ang imong gugma dili duwa-duaan lang. And sa second, imong pangutana, kung imo bang sundo na imong unahuna o magpadayon ka na lang sa imong kinabuhi, wala makisa. Dili pasabot nga wa nimo siya gihigugma kung di na ka mobalik, nagyapon ng love. Pasabot lang nagpili ka nga protektahan nimo imong kaugalingon, ang imong kaugmaon, nga dili na mo sa pagbalik. Og kinsa na kay balo, basin na doon na pa'y mas takos nga gugma nga nagpaabot nimo ba puhon sa unahan, pinaagi sa laing nilalang. Maybe it's a learning process nga in kaso nga magka-relasyon ka puhon og laing babae, mangita na kag babae nga dili susama ka brat ni Rowella. Pero James, no, ang utambag nimo, so ay kadlok nga musuway pag-usam. Pero ay kalimot nga magbutang kag limitasyon. Labo nimo siya, higugmaan nimo siya, pero hatagi usabi mo kagalingon og bili. Ang gugma nga tinuod nga mutubo kung kamong duha ang muamumaan ni. Mutubo gyud na siya, mulambog gyud na siya. Apan kung usara gani magatiman ni, kung ikaw ra gihapon, mamatay gyud ni. Or kung mobalik ka niya, siya nalay mo amuma, niya ikaw nagpanaganak ka, di sa kamo puso gugma, di gyapon na siya mulungtan. So hatagi si Rowella og higayon nga ipakita niya nga nag-usab siya para sa inyong relasyon. O kung makita nimo nga di gyapon siya seryoso, ay na lang paglangan, manigingon nga igo na nga nasakitan na kagkausap. Ug kung unsa may imong pilion sa imong mga pangutana ay kalimti nga ang imong mga ginikanan nga naa sa laing kalibutan malipay tungod kay nakapadayon masag ka sa dalan ug sa dalan sa pagkabuutan nga anak. Nakapadayon ka, nakabuhat kag maayo ug nakapakita ka og gugma sa laing tao maski ingana ang imong sitwasyon. Mo nagingon nga doon na kay busilak na kalooban. So I hope nga satisfied ka sa kong tambag. Pero kung di man gani, basahan lang sad ang mga comment below sa to ang video. Kay daghan kitag mga subscribers diha nga willing kayo nga mutambag sa mga problema sama sa imong problema. So di na sa kumaglangan, kini usab inyong ubos nga lagad, Papa Joe. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing.
Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may nginting bumabalik sa tinig mong kailan din kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.